Mayong bunta guys no. So karon nandito ako sa kamada. Kasi magpainadlaw mi og lubo sa mais. So nandiyan ang mga kasama ko. Naulahi ko kay nagkaraw-karaw pa ako sa balay. Ito na yung mga kasama ko maglobo. Dagdagan sila. Good morning! Guys, good morning guys! Nasi mama ilang di gid agpa. Di gid siya magpak haray-haray ang mama ni Gang Vlog. Ay, ate Ginoo. Pandaginat kita gani, maro pa Pud si Mama Bibing Diyan. Di pintit ay pintit. Ay pintit. Unya na si Mamang, daghan na imo mang. gamay ra. Panag tubod. Si Mamang. Rubo mo dani Guys. kay kapalit mo sa pangasin, pagkapisintan. Lubo. Up. Sudah panahon. Okay guys. Karong nga pwede, hindi makita tunawin ko eh. Apoy, tara! Ngayon guys, Ito yung ngalan dali sa mais. Corn. Di ba maglusak, ay Lubo ay maglubo. maglubo tayo ng mais. Kinilo ni guys, dili ni nadlaw. 5 ang kilo. Kaning kakay tara ni, kaya ron ta makariban. Maglobo. Pang piso ra bag kilo. Piso lang yung kilo. Piso, di po kumulobo o piso eh. Piso bitaw. Pero 100 ang kilo. Piso. Makaisa ka sako mi dani, wa na karta na. Duha lagi Kapalit kasako. na mi dani sa ginamos. Piso. Kana mang ipasar dahil na ako datong pikas. Adat ko rin kung mag-edit-edit. Ha? Ipasa pa man na ni Lolo din. Nabito na ko. Nakarong koy o tanawa koy. Ayaw koy. Recording na koy. Para. Three. Ka-record sa kadana. Wi-Fi? May pa nag-live din tadang mintras way kuan da. Karon na. Unya ako man. Kanyo to live ko. Live. Wala pa sila laban si Gio. Unsa man ako'y nga pagka
lubo. Iya lagi ya. Wala lagi ya. Sa pagwan daw. Ang ulo ya ha. Nang nari. Natimbang lang imo manggapon ma? Pila man ka kilo imo? Iguday ko tro. Iguday ko tro. Ilang lima kayo nila? Try lista rin ito. Na, nalista dapat mo lista ta. Nah. Lalo mo. Oh, campurin ro. Oh, yeah. Nagdaghan. Mak na tinggal pula. Silbi daw. Paano po yun? Yup. Ako gud pamahaw mo bubad. Ako nagkaulak. Kapir gapong kubuntag. Kapir ha? Ang sunod kibuntag ni Bangus. Ama dapit. Apit. May pamanguan ta. Tangtan busy. Uy, may pa nagkuha atong hitir na to dito ka. Kaya magkuhan tara ni pansak ko ta. Turo pa siya ka rito. Mang, hitir ba ka nagkapit ta? Ikaw, kuha po ikaw. Bakit makapansat nini na may kuwan pansakanan. Kape. Kumbati ta guys. Muni sa Kamada Kooperatiba naman may Kamada aning Mapua. Bukid ni pero nay Kamada. Ang taga ha? Muning min. Ang taga lungsod mamangas diri sa mo bukid kay Kamada na aman. Diya kay mga priority gid mi nga magtrabaho kay donis ang kaninyo ta kay donasyon man ni sa mga apuhan. So priority ang mga relatives. Oh, kumbati ta guys. Kapit ka. Lipag di. Napaday mo kapi dito mang? Okay, buat na. Gatas. Kopi ko. Kuandra dito ni tingali. Ito ang kuan. Burger. Itong double dito nga piko. O kana na. Namay pa. Dili na. Unsa to dito na bininay gatas isa da nga swakda. Pero puro dog Ano chocolate. palit man ni dandan. Aw imo ko sobra dak sa kuha dak. Ray dak.
Napamit sa dak. Oh, ito ang Ren, napamat. Kaupoy ko, kay kapit apoy dali poy. Hindi ako balik sa panyog to. Na. Na! Tawag pagin ko. Balik Wow, may pa. pamatugan na lang tayo. Ikaw ko abaki dani ka pangapiyo. Sara na ay kuan. Oh, wag. Dito Gutom na ba ya? Terus pergi. Ayun na yan lagi. Ang yabi. Hello. Dadar dan puyang. Ay, pano. Ma, magka din ang kaon ba? Saan ko na magpapalasa ito? Oy, nakakuha ka na kung dubol? Doon ko na kapikaw. Oh, kung dubol ba? Kita na? Ayaw poy. Aw inerdin poy. Ama inerdin. Oh, Inertin poy. Nerjin, tara na. Pila ka nerjin? Ako isa, adal isa ka tay dal Uy, paminaw. One ko no bird three ko ni auntie boy. Bird three yung Santa Teresa, yeah, bird three. Oh, dalat. Dalat sa... Umulog. May na lang ni isa rin itong bird stray. Kuan? Isa Napaman. rin itong nabiling. Nakita ba ko to? Mao gani. Kuan ra, katura ang energen kay Muri. Gaganagan ang energen. Kung may bird tray, kung may bird tray isa. Kung may bird tray isa. Duwan. Oh, isa ka tay dal Wait, Din! Ang katong kuan ba? Katong Energen. meter to dito sa baligyan. Isira pagbalik ka. Yakat isira pagbalik. Okay kung tindi sa mga bata na. Ato na o. Abra ko nilang nipon. Eh, namalit ko rin sila dagang porta ni ko ano, ni namumim dagko kay nga makaon. Ato na. Amot asa kanila inuwa Ilang inkulasa. tumas. Kuya! Isira pa biya pagbalik. May na lang ni tida ka dili init. Katong magpainadlaw ta. Init na mo. Mag-ibot sa bulanghoy. Napoy ibot dito guys. Ang mga laki nag-ibot og bulanghoy. Unya tag 80 centavos ra ang kilo na. Dani, ang una dani, unsi kapita, napulo ang sa kamada, isa ra ang sa magbanggod, way nagsugot. Way kuan mo nang tag 5 ang kilo. Nasa 80 kilos sa pila raman to. Agoy, na suputol pa to sa inimuta kay gahi damo. Ang Marvin may dagang kayo. Sir, ang isa. Abtik Marvin. Hindi lang umakit ko si Diin. Ako, bakit din magkakakaya? Ang pagbarot, hala suputon ta. Pwede palit ra to si Kirilio. Gani ni guys. Bukid bisan unsa nga trabaho ala. Surot. Paduko mo na.
Ha? Samad sa mga... Samad sa mga baby. Ako gani yun, ako na akong konsa. Pati pagbagdil akong kamot. Bakman sa nila. Hindi na. Ha? Ha? Lagi. Sarapit ma. Alay na ay isa ka balay na bilin. Balay gid pod na ay wa na sunog mang himala kasi ala Ginoo ko ila pagiging pakita ang san. Katubang dito sa gawas. Gipakita pag nila ang ipakita pag nilang santos mga pandungan sa may mamang pandungan sa Ginoo ba nag-ana mang Ginoo ko ang sunog naapagid sa kana Ang Samad naman ni Bilin. ang kuan Samad. oh zero kuno ang Jesus sila. mura kuno tog nag-vacuum ang kuan oy Naman ko, matawag ng buhay. ha dili katong North California MGM ni Uy, sa gina ni Tata Joy nga, sa Amerika man iyang garo. Amerika ram tong iyang amo wala nya unya nya sunod kay eroplano oy oh oy mama sunod eroplano na po da eroplano mo muro dito tanan ano din yung trade dyan din oo muna bang bisan pagdaghan lagi ka kay kwarta ug pagbuot sa Ginoo ug kay mahimo Wala mo pa paning kamot kung wala buligi sa Ginoo. Na makakuan ka kung wala nga hindi ka buligan sa Ginoo. Ikaw na ning kamot pero paninginan ka sa Ginoo nga basiyaan ka. kuan kuno tumamog nag-vacuum diya sa yuta nag-agi Uban sa langit, maglakad. katawa-katawa pa sila kay kuno'y Ginoo da oh nya nasagang murot sila tanan mga matay Kana nahimo na na judo. Mamigit ag pahinga. Hindi mo naglabaw mo pagdadaan. Salamat. Yan, mami dira. Dira ang mami yo. Isa ko bumagala. Dali. Oh, dapat.
Mais. At nagkuha ka na sa dagat. May damo ako. Tarit tatirit. Dugdupan. Okay. Ganun sa kumpla. Dito pinakuha na lang pintit. Dagko, okay yung pintit ah. Wala mas ako na lang. Ay, pag-ibig. Nakakakinig. Sayot ng oras. Maka. Sakit ba? Sakit pa sa dato tunog-tunuban yung kuwan na. Nagpakuan ka te? Nagpagaling ka te? Ano wala sa Joy? Saman? Sorry na lang ka, mami. Mami, ako na mami. Mami, ato lingkuran mami, kaya sakit ato tipot mami. Ay, ginawa ko. Paningkamot ang pobreng utin. Sina dynasting panito. Oh, guys, mga pita. Panita. Dalatag. Peter daw mga pi. Hindi ko mamagdi. Paano ka? Panguha na dami di o kana di. Dana ka rin.
Samtang magkudkod ka sa mais, matipid ka. Tina apa, nagsalik pa sila. Ikaw na lang, inahay, guys. Balik ka na yung pamikir. Mama, laman nagkaan na madang kanon mama. Oh, dami ka luto. Doy ka, Dala GM. Bago sitan. ginamos. Hindi niya mas na Jay, kakay me. Te, wapa yung ginamos ito, te. Ikaw, ra ikaw. Pangayo lang siya gamay ginamos. Butangin din sa sili. May suka nila. Sili. Ngayon. Butangin sa sili. Oh, aman to gato lang ko kung kita ka pong sili yan. Ko. Ay, guys, ikaw magina mo. Yan. Mama. No, sige na, ma. Dali, gali. Mama, kaano kay dagang kan sa boka. Apay. Apay. Manok, pero hitan pa. Ihaw, di mo? Ihaw, di mo? Bukan pa. Ikan pa. Amo na ni ka, amo na ni kay. Kuan man. Butterfly. El. Buta na dia. Apo, apo, apo may mga apo. Maganda yung tubig. Yan tubig. Dagkuha kay kuha ni right ka, oh. Kayo. Yatan. Kayo tutulog. Sinapulan. Sa pagtulong dani nga. Ato di ka kinamot. Apatan ako na. Pero, Lah, nahawa na. Botol. Kaon ba? Aw kaon ta usog. Bana ka kaon ta ba yun? kaon. Kaon bisa lagi nih. Gimana kung kaya? Ito naman anak ko. Ama si say-say. Iya to ate, malin sa inyo? Malin? Uban dele to ni ate. Ito ato, nagkatawa. Kapang ulo. Ako. Ito malagyan sabaw na mama bibing, oh. Dituyuhan. Ha? Dagan kay tuyo gusto ni Titi. Kayo ano ato ang kayo. Dagan kay tuyo. Agad mo tuloy balay. Tuyuhan ni Tilin. Sabaw. Siray ka. Gusto mo ta kalangan mo ako. Kuan kay silipat. Uy, mangutang tagkot ka ato korpuhan ka. Pa. Di ni dada. Kamu lang ikaw lang ko anya. Kami diyan gatang nimo. Korpuhan na to. Lah, ulam ito. Uy, labon ganina kay na sila angkol kay nagsaka sila dubalay. Angkol suso. Nag-iil.
biskuit. Ada maguntuan tu. Nabibi. Kung ako kaya ang sabaw mo. Di na gani di makapilit daghang kay tuyo. Udang. Kapay ko tuyo na anak sa. Kaon pa ka? Bantay na. Aga sa iro lang, sigura. Ben! Mutang tagpuan ba? Wala. Grabe. Pandangan na sa mga bibin. Uy, magpurput ka ba sa kuan? Ito man, patak-patak man. Pa mo? Na ikaw di mo tubang. Ito man. Minta ikaw naman magbayad nito. Niya ko tala. Hoy Marvin. Ganan ko sabaw na ni Unay dagang tuyo. Yeah. Kuduan tuyo. Dagko po kayo. Baka. Yalang. Tanawa lang. Hinagpatan ni Juan. May nalang daw. Ikaw ang ganyan. Mamang ba tuyo, butangan mo. Dali-dali lang po kayo. Sabi na ko nag-una ng Juan kay Juan ni mga pati. Sayang. Wata, tiya. Bayo ka na sa saro. Daghan magid mo. Tulo lang ako dala na ako. Manjoy. Ikaw, princess. Nagdalam sa tiya. Upat. Pila na yung mga Ano? Ang purpura na ka na. Alam ko tayo, nagdala ng tubig ni mami. Balik ka na po. yata. Dito na lang kung butalan. Ay, di ba na ito ba? Kung sige nga, renta. Ba, tubig ko sa akin. Sige nga, mag-walk na sila ko. Upat ka bukor ko. Ha? Upat. Lima ko na, lima. Marvin! Uy, Ben! Wow, dito. Ilan na ka? Lima. Ma, bayad! Binyang ma, bayad. GM. Kaon ba? Ang bibig. Uli magpangas. Hawesa. Ibinin dahil dito sa ilang isap, be! Bugno ko na pre dili. Dili. Kaya ilang ihawas kay ilang ibanin ng rip. Okay, bago na ito dahan. Na, dili man Oskos me. Dili, di daw. bago mo sa kon ko baso siya ba dai? Nga. Kan guys, kay ginamos among sudan. Unya nagkorpo-korpo din may kusakok. Lagi na mo gililson pa. Asang ginamos na ni Ana ni Auntie Nisa ang ginamos guys. Ginamos among sudan o gulay pero naami cook may korpo-korpo may okay. Oy, dali na mo ni. Ya. Ginamos lagi pero naitulak. Gaya na ako dun nga baso dan. Adi, dai mo lagi ka. Tulundok. Yatag ato na iparef ang duha. Malao. Duga si ko no? Imo lula? Duha lagi. May man Napamano? Isus, giatad ka, huwag mo ka magsaba. may man na irit. Ako gani gidayong pagkuan kay maayo mo no. Irit sa dito kay unya na tayo magundang pa.
Oh, wow, kay na biscuit kuno. Kau irip na dito bi. Wala ka mo ang nagpananao. Uy, kani unya na ni. Ang kanang mga baso. Ala, mang, agoy mang, mama. Oh, sige sige. Bio. Ang mga baso ikuan pa dyan doy. Uma naman ni panood ko guys. Yung balik na po. Ako ma, ako. Trabaho. Kabayan di bibi. Trabaho na to guys. Ako ma. Yeah. Ang ako pong majay-jay. Apil po daw siya. Apil siya. Karon ko na makapalit siya og pan. Ako ikuan ma. Tingin na si Rado. Gatos sa saday kapin imo mang? Di ba gapon? Tas kon na kono. Jay. Ada. Ha?